Gikan diri sa Visayas PRSD forecasting section kini atong latest weather update Tuesday, October 11, 2022. Ang low pressure area natong gimonitor na develop na into tropical depression ganihang 12 midnight. Ganihang alas 4 sa buntag ang sentro ng tropical depression Maymay naa na sa 300 kilometers silangan sa may kasiguran Aurora. Naay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa habagatang kasadpan sa gipaspason na 10 kilometers per hour. Samtang lain na bagyo atong gimonitor sa gawas ng Philippine Area of Responsibility, ang tropical depression na gilayon na 1,730 kilometers silangan sa may Eastern Visayas na ay maximum sustained winds na 45 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 55 kilometers per hour. Kini nag-irog sa direksyon sa amihanang silangan sa gipaspaso na 35 kilometers per hour. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan, lakip ng Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa madag-umo na kalangitan, inubanan sa mga patak-patak na mga pag-ulan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Para sa itong mga dugang detalye, bisitaha itong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino, gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.